Ang pinangganan ng naninan. Ang pinangga mambunan. Bebe. Sindan na mo. Bebe. Hilak, ready, go. Hilak. Dinapod mo hilak. Ready, go. Hilak. Ang pinangga man pinangga na. Palaban. Ang pinangga na nila. Kadagkos mga luha, no. Di pa na maog, maminyo ka, no. Luha pa, no. Ka-joker, ka-joker. Luha pa mo, grabe. Ang taluhanan no? Ang pinangga man si pangalan ni Buta? Windros, grabe na Margaret sa una. Anastasia, Tasio. Lola, nakalola, nakalolo. Beautiful, just like me. Oh, Margaret. Ang pinangga man Gi-injectionan ka lang. Paano ng puso ko kung wala ka? Istorya na naman Kumusta man? Nakauyab na? Nulian mo ko na imong kangkod. Nulian mo nang imong... Unsa man Ako tutok ang maning. ang pinangga ay nganong ilag man ay Basta naman ay Ros unsa man taros na ni ay pinanggam ng taros na pinanggaman ng taros na ni kining mga luha nga naaga sa mga mata, luha sa tumoy. Basta man ang luha sa tumoy? Bastos na diloy. Kung panahon sa drama, sa tumoy na manghilak. Luha sa tumoy. Agoy, langaw. Bebe. Asa na siya? Ang Rosemary? Okay. Rosemary lagi. Rosemary. Bilang kawagan ako. Ngunit kinagapahan sa una. Ara! Bebe! Ang pinangga mo ng tabibinan pinangga mo na ningin ang pinangga man YouTube ti kaday kay pagkadako ni mo may nagkang ako man Rosemary asam na Inros Inros bye Rosemary bye agay kadako sa nang ay napiit kisa man gamay bata nga nagpayong ate mura na magugi ang inahan. Hi, bebe. Bebe, pagahimo sa bata nani. Ang pinangga maning sa bata nani. Windrose. Kumatiguang na. Amas aling wing-wing. Aling wing-wing. Gariting. Asa si Lola Garit. Ay, bastilan, Lola Garet. Okay po, po siya nga, video siya. Kasi may smile po siya, hilong po siya video na. Hilong po siya. Paano mo siya, natawa na mo sila sa computer. Bye-bye, computerized na, bye-bye.
Abay, yang binangga. Yang ate, murag yang inahan ra, yang ate. Tago. Bye. Subscribe na ko, baby, ha.